Anyway, mayong adlaw day sa toang tanan. So kanidang adlaw day no is padulong pauli na ang piling gwapas iligan. Munang naghike na ko diri sa karsada day kay lagi nagpaabot ko og bus. Kay diri man gud sa mo ang lugar day no is highway ra man gud mi og duol ra pud mi sa karsada ba. Munang every time nga mauli ko day is di ko maglisod day. Kay gikan sa mong balay day padulong sa karsada day is duol ra kay sa tanan. Og sa mga nangutana day no kung asa daw dapit ang amo ang city or ang amo ang syudad ba. So ang amo ang syudad diri sa Bukid day is Pagadaan City day ang amo ang syudad. So Aurora og Pagadaan City day is mga 40 minutes ra pud. Kung tuyoon jud na mo adto og syudad day so dili man jud pud ingon nga layo jud ba. Pero kung mauli man ko Bukid day is dire ra jud ko magtuyok sa mua. Kay lagi mabisi man jud kong maayo day pag mauli ko sa Bukid good mo lang din ako kanahon na og adto pagpagadian. Kaya ang Pagadian man gud day mao jud na pinaka city na mo dire sa mo ang lugar. Mo na kaning adlaw day is nako daplin sa karsada kay lagi magatang na nagi ko og bus ani pauli na sa Iligan City. Ug mao ni ang mga highway day dagko kay mga sakyanan ang moagi dire please lang. Ug kada ding atbang sa karsada nga akong gitindugan day is mao din ang amo ang tindahan. So natuko din namo na siya nga tindahan day no is 2012 pa hantud karon na apas siya. Kaya ang naninda man gud sa una day nga ako ang Mother Earth ug si Fatherland kay lagi ni balhin naman mi og Iligan City. Muna pag mauli gali ko dire sa mong bukid day makakita ako sa tindahan is mingawon jud kay ko sa ko ang Mother Earth. Kay sa una man gud day kada mong balay day is amo ad jud ang naabandon. Kay lagi di man ganahan ang akong Mother Earth dito kay di daw siya kapaninda. Kay mas ganahan man gud siya og daplin sa karsada kay lagi daw makatinda siya ba. Kay grabe man gud puto kakugihan ang akong Mother Earth day mo nang di jud magsilbi og watoy trabaho or way kita si sa kadlaw ba. Kay diri man gud daplin sa karsada day is makaretail ka or makatinda ka maskin unsa ba kay mga sakyanan man gud is mangurong ra og mamali. Ug mao na ang tindahan sa akong Mother Earth mo nang ganahan jud kay siya mopuyo og daplin sa karsada. Ug kani sa mga orasa day is dugay kag ginatang sa karsada kay lagi dugay kay ang bus dayon ulan-ulan pa jud. Mao nang nagpahatod na lang ko sa akong pag-umangko diri sa terminal sa Aurora. Kay para diri na lang ko magtagad og bus kay para sure jud nga makasakay ko ba. Unya pag abot ako sa terminal day kay wala pa may bus day nyo pampukoy pa ni udto ani mo nang nikaon na lang ko ani og cup noodles unya bungkag pa jud kay akong buka ni day kay lagi nagmotor mig single ani please lang. Kay diri magud sa mo ang lugar day no grabe kadugay ang bus padulog Iligan. Kay limit naman gud ang nagbiyahe karon dili bitaw para sa una day nga daghan kay ng mga bus magbiyahe. Mo na pagkasakay na ako sa bus day ni sakay na lang jud ko day balag di aircon. Kay kung magpaabot pa kog aircon day ay na day gabiin ako maabot diri sa Iligan please lang. Unya hasta pong puno ako na sakyan day. Kay grabe kadaghag pasayro ani mga panahon na. Og anyway day no mora dito ko i-share sa inyo og dire na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching manambay mo ay.